Kung karnero ka migson, sumala sa prophecy migson, sa tingog pa lang migson, imo nang mailhan dayon, no? Wala na kay dagang kuskus bunungos migson, no? Tungod kay usa ka karnero migson, ikaw to nga gisulti ni Kristo migson, sumala sa prophecy, no? Diya sa una-una sa tumboy nga Dios, ug yang gisulti ka na ug giprophecy migson, sa diyang mailhan ni mo ang tingog migson, mulat kag mando, no? Bago nimo siya sundon, no? Tungod kay dagan karong migson nga nagpakakarnero, no? Ug wala nagpaabot og mando, no? Ug nagbuhat sa ilang kaugalingong pagtulunan, no? O nang migson gitudloan ta kung saan na to pag kinabuhi, no? Tungod kay tanan migson nagasulti ato ito sa Matthew migson City 21 dili ang tanan nagatawag kana kung Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang gatuman sa buton sa akong amahan nga tuwa sa langit, no? Migson bisag kinsa migson nga relihiyon ning kalibutana nagatawag og Ginoo ang Kristo migson apan adunay giingon dili ang tanan, no? Kinsa naman ang makasulod at turang gatuman sa kabuton sa amahan nato sa langit. Ug ang kabubuton sa amahan nato sa langit ug walay lain migson nga atong gisalusaluhan karon migson ang doktrina sa mga apostol migson mao nang gitudluan ta migson aron mabalik ta kun unsa ka kaniadto migson mao na nga ginasulsulan kas kalibutan mo nang awit nga dili ko ibaylo ang presensya mo Jesus sa mga butang ng kalibutan, no? Tungod kay kanang mga butang sa kalibutan walay kapuslanan apan ang mga butang nga langitnon nga diin mao gitinguha sa diya sa imong sulod ang espirituhanong pagkatao, no? Ang langitnong pagkatao sa imong sulod nga diin gibutangan sa Dios sa iyang kinaiya, no? Mao gitawag nga binhi migson sa wala pa pundasyon sa kalibutan nga isipan migson nga di madungog nimong pulong sa Dios migson malipay ka, no? Ug dili gid nimo ibaylo migson, no? Ang presensya sa atong buhi nga Dios sa butang ning kalibutan, no? Wala nga dalay ko ng Dios itudluan ta migson paano ta makabalik sa doktrina sa mga apostolis migson aron nga dili na ta mawala pag usab, no? Tungod kay nawala ta migson kisa tong nawala kadturang mga karnero, no? Apan tung dili mga karnero tungod kay ningon siya katong tima ang akong mga karnero makadungog sa akong tingog makaila sila dayon, no? Manduan ko sila ug sila musunod, no?